Naaba kay giluuran sa simbahan unya ni hawa ka, nang luod ka, or siguro na ay butang nga nakapahiubos nimo hinungdan nga wala na ka nagsimba, or nangita siguro kag lain nga church. Ato na paghisgutan karon sa atong devotional. Maayong buntag ginigihapon si Pastor Janine Carges. Now atong topic karon, requested ni siya sa isa sa atong mga avid nga viewers. Ingon siya, Pastor, tagay dag chance i-explain ang Hebrews chapter 10 verse 25. So if you have your Bibles, open your Bible dinita sa Hebrews 10:25. Not forsaking the assembling of ourselves together, as is the manner of some, but exhorting one another, and so much the more as you see the day approaching. Ang Ginoo magapanalangin sa iyahang mga pulong. Now, siguro naabot sa point sa imong life nga naa kay gikahiubsan sa simbahan. Ni hawa siguro ka kay murag maulaw na ka mobalik didto, or siguro naglikay ka nga basin magubot ang simbahan tungod sa imong nahibaluan, or na siguro kay gikahiubsan sa church, or ingnon na lang nato basta wala na ka nagasimba. O paminaw og maayo kay para sa imuha gini siya nga message. You know, ang writer sa Hebrews ingon siya, not forsaking the assembling of ourselves together. Naghisgot ni sa panagsimba, panagtigom, no? You know, ang church importante kini siya. Kay dili ka ka-survive sa Christian race, sa Christian life, once wala kay church gud nga imong ginasilungan. Importante gud mahimo kang part gud sa isa ka local nga church. Natagante mo example ha. Sa una sa among bukid, every time magluto akong lolo, akong lola, kay every summer sa una, kanang December nga break pod, muli di gyud mig province, kwaon mi sa akong lulog lola, no, kami ra man ang apo unya, bukid kay balota bukid abuhan. So ang pagluto is gamit yun ang kahoy, sugnod, agitaan ang klase sa kinabuhi. And every time akong lolo magdaob na siya, maghaling na siya, of course kahoy man, no. And kung imong makabantay man gid ka, no, kung kwaon nimo ng usa ka sugnod sa pundok, ilain nimo ning isa ka sugnod, di ba taud-taud na mapalong na siya, hantod nga wala na gid siya kayo. Pero katong pundok nga iyang gibiyaan, kusog gyapon kayo ang kalayo. Now, ang matag usa manggod ka Kristohanon, no, sama ka sa usa ka sugnod. Kung naakas tapok, naakas pundok, kusog kayo imuhang siga. Pasabot ana ba nga dasig kay ka, dili ka basta-basta maatake sa kaaway kay naaman ka sa pundok. Ligon, kusgan man inyong kalayo, dili na basta-basta mapalong. Ang kalayo nagsimbolo man gud na natog kadasig, kainiton sa pagpangalagan. Dili basta-basta mapalong ang kalayo, basta daghan ang nagsagol sa ilahang kadasig, nagsagol sa pagampo, nagsagol sa ilang mga testimony. Sumo na siyang church. Now, kung mubiya ka sa panagtigo, mubiya ka sa simbahan, mapil gid nimo nga hinihini mapalong gid imuhang kainiton sa pagpangalagan. And then diha na ka makabantay nga wala nay lami mo ampo, wala nay lami mo basag Bible, wala nay lami maminaw sa pulong sa Ginoo. Maghinihinay gid kag ka wala. Once mahitabo na sa imong life, kay balo ba ka, prone na kay ka sa temptation. Duol kay ka sa temptation, kasagaran ang imuhang mga decisions wala nay guidance, no, mo nang diha na ta masipyat og himog decision, masipyat na tagplano, dili na mga right nga choices atong mapili tungod kay ang Ginoo mohatag og guidance, sultihan ti ka through the church. Ang church mo'y gamiton sa Ginoo. Through the church, diha man ginatudlo gud ang word of God, diha man ginatudlo ang sulod sa Bible, diha gina-interpret ang meaning sa verse, diha gina-interpret ang context sa chapter. So gamit kayo ang church, kay ang church mura ni siya ga tool sa Ginoo ba nga ang iyang word, ang word of God, ang Bible mas masabtan og maayo sa iyang katawhan. Nya sa church pod napod din na maigsuo nato sa pagtuo, mutabang silag ampo nimo, mutabang silag advice nimo, and then naa kay kasumbungan sa imong mga problema. Naa di ang kainiton, dako kini siyang tabang. So kung mulayo manggod ka sa pundok, mulayo ka sa church, sultihan gid ti ka, no, ikaw ra mo gihapon ang mag-suffer, ikaw ra gihapon ang alaot. Ingon ang writer din niyo,
ayog biyai ang panagtigom. Ingon guys siya, as is the manner of some. So during their times, naan man namiya nas pagtuo, na namalhin na og lain nga mga tigumanan, na uban nangawala gyud. Ingon din ang writer din, no, but exhorting one another, dapat magdinasigay ta. Na natas katapusang panahon, no, dili na ron panahon nga mag luya-luya ka, magluod-luod ka, nagkinahanglan gyud ka og church. So kung wala pa kay church, local church karon, pangita og local church. Pangitaa ang church nga biblical ang tudlo. Wala nag-lead ang pastor sa abusive nga pamaagi. Pangitag church nga ginarespeto ang authority ni Christ nga gihatag sa church. Then tuguti mo kuglingon nga mo involve ka, mo participate ka na nga church, and then diha ka mo grow spiritually. Kay sa tinuod nagkinahanglan jud ka og church. Father in heaven, thank you Lord sa iyong message. I-bless Lord ang naminaw karon Ginoo. Akong naamay usa ka tawo karon Lord nga nalayo na sa fellowship. Tagay siya heart Lord nga mo repent. Umubalik ginos tigumanan or tagay siya Lord og church nga mo grow siya. Pasayloa mi Lord sa mga sala nga nabuhat sa panahon nga nibiya mi Lord sa panagtigom. In Jesus name, amen and amen.